Ra ang ayang buhaton ug makatunan sa tanan isip pag-amping sa katahum sa kinaiyahan. Usa ka public service sa Media Arts students sa University of San Carlos ug DYRF Radio Fuerza. Sibihanang timpadangat sa kamatuoran. Tigpalanog sa kabubutun sa katawhan ug tigpanalipod sa katungod sa mga nilupigan. Sa Cebu, kini ang DYRF Radio Fuerza. 12:15 sa dial sa inyong mga radio. Atong takna alas 8:00 sa kagabihion. Ang simbahan sulod sa bilangguan, bag-ong programa nga mopaambit sa katesismo sa pagpangalagad nga pastoral sa mga binilanggo base sa Biblia ug mga doktrina. Tulumanon nga maghisgot og legal ug moral nga ayuda ngadto sa mga binilanggo. Ang simbahan sulod sa bilangguan, dini ato usab nga madungog ang mga testimonya gikan sa mga kanhi binilanggo. Tulumanon nga moituyo ang pagtabang sa mga binilanggo ug sa katawhan gawa sa prisuhan nga makaistabisar og tawhanon ug kristohanong relasyon. Ang simbahan sulod sa bilangguan. Mga igsoon, maayong gabi na usab kaninyong tanan. Among mga suking tigpaminawan o tigtanaw sa live streaming dinhi sa DYRF, nining atong programa nga ang simbahan sulod sa bilangguan. Murag nahuman Hinoong Valentine's Day, murag nagkajutay na lang Hinoon mi ani ron. O sana wala ni akong angel, wa baka to mahimong fallen angel ang uban. So Sister Nining, maayong gabi eh. Maayong gabi eh, Father. Asa naman tong atong kauban ani? Nabalik siguro isa ka pa ko, Audrey, wakabot. Nang hilot pa to, no? Kay sa itong mga angels sa nato, medyo may edad-edad na po ba? Masige pa maulan itong linupad kay gilain rabang panahon. Okay, Audrey. So, mga igsoon, ato ning sugda ng atong programa, pinaagi sa hamubong pag-ampo. Sa ngalan sa Amahan, o sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Amahan na mo, Anak ka sa langit, pagdaygo ng imong ngalan, wabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot din sa yuta, maingon sa langit. Ang kalano na mo sa matag-adlaw, ihatag ka na mo karong adlaw, o sa iluwa kami sa among mga sala, maingon agapasaylo kami sa nakasala ka na mo, o dili mo kami tugyan sa mga pagsulay, nanualuwas sa kami sa kadautan. Amen. Himaya sa Amahan, o sa Anak, o sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon sa gihapon, sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Birhen sa Fatima. Igampo mo kami. Birhen sa Lourdes. Igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz. Igampo mo kami. Sa ngalan sa Amahan, o sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Maayong gabi na sa Ternining. Maayong gabi isad sa tanan natong tigpaminaw pa der. Basin nung nahang over to sila sa Valentine's, no? Ito, sige mangugulan, Dre. Ako bitaw kay, sige ka nang magsige tag-outreach ba, daghang kay mga buluhaton, niya, sa Gunson, niya, naadyod ka ron ang ulan, niya, bitaw. Ito, laing kay pagani akong tutunlan. Atong i-greet ang atong mga kaigsuonan, Sister Nining. Kisa may mong gustong i-greet diha. Siyempre, Dre, ako jud i-greet si Sir Daligdig. Bitaw, the best. Dako kayong kadaugan sa atong Ginoo, no? Labaw sa tanan kay ang 11 ka inmates naka pakasal gyud sa CPDRC. Niadtong Valentine's Day. Unya bisag kusog kayong ulan. Ingon ra ba sila Ternining, no? Kana ko nung kusog ang uwan basta mag-uwan unya kaslon daghan ko nung nag-anak. Na di ko motuod dre. Kay pirting bagyuha gyud tong akong kasal unya. Adi sad bagyo uwan la. Pirte nya isa ra ka buk akong anak. Mama. Dili na tinuod no promo nindot no 11 to sila ka buk sa CPDRC. So congratulations ni Sir Daligdig ug sa ilang warden. Kasi na ilang warden ron niya? Si Sir nakalimot bang ko? Sorry kayo Sir. Ito nakalimot po ko. Narasa kong tumuis dila pero si Sir Daligdig mo atong visible kay dito. Nya naning kamot siya niini. Nya atong i-greet ang atong ubang mga kapa volunteers nga naminaw karon labi na sa atong mga
angels nga waron mo to nga, si Sister Vivian o si Sister Ferry, tungod sa mga personal nga mga kakulian atong iampo nga makuansa ta sila mahatagan sa grasya. Nakaroon Sister Nining, ato ni aging Sabado, gahisgot man ta ato og Valentine's Day og ang bilangguan. Wow, oh, kaning Valentine's Day nga gugma man ni siya. Unya tungod sa gugma nga gihatag sa Ginoo nato, purting panakod ani nga hashtag ani ang wa mo tuo Ginoo ni celebrate og Valentine's Day. Mao gyud ri. Kabalo ba kadri nga na-amaze kay ko wa man yung sa tibuok na kong kinabuhi. Wa jud ko nakakita og baile sa ulan nga adlaw dako sa CPDR sira. Kaya sila dito? Pag-abot na mo, di ba, 1 o'clock man tong, 1:30 man imong kasal. Oh. Pag-abot na mo, gipasulod na mi, mga alas 12. From 9 to 12 di ay, naa sila activity, naa sila program. Nya, gitagaan yung kahigayunan ang mga magnobyo, kanang mag-uya ba, nga, mag dancing in the rain unya. Wow. Adlong dako niin ko ang sayaw sa mo ang baile sa mo ang gabi iman unya. Petromax mamanto dre. Unya katugyon mo joy pag-abot na mo nga kanabang di gyud kaagian og kanang lamok ang kasikit sa ilang pagsayaw pag baile ni bisag ulan wa gyud na nilagi. Mura ra gyud kanang way-uan ilang mura jog way-uan dre. Unya naapajud silay kanang higot-higot bitaw gihigta nila ilang isang-isa nila nga dili gyud sila magkalagyo di magbuwag. Ano mo man ta kaabot ato? Maka-apil unta ta dito kapangita ta way pares. Ang gyud ri dili ni. Na motong nagkomedyahanay nilang hinuon ming agam ug mapriso da ita diri. Makauyab di ayta. Oo, muna sila dito. Sumuna dito, Dri. Pero dili sila tanan. Katurang ni-apply ba nga doon nalang mga partner, mga uyab-uyab. Gitagaan so, sila kahigayunan. Ayaw, nindot. Kani siya gonggug, mamam ko ni maghatag na to o kanaganing katagbawan o kalipay. Muna karon karon gabi una, atong ipisgutan ang lain asan nga topic sa bag-usan na itong giselebrate nga sikat po din nga celebration labi na din sa ato sa Cebu kay hapitan ng mga opisina, mga pamilya, mga eskwelahan ani or mga simbahan, maghimog yung groto ani niya. Mga groto ba? Ang titulo sa Birhen nga gitawag nato Birhen sa Lourdes. Muna yung mga groto, kabantay ka? Hapitan ng mga groto? Oo, kay labi na yun to drink ato bitong naka-pilgrim sila dito sa gawas. Oh. Sa katong gipakitaan yun sa kuan sa Birhen, dito sa Lourdes sa France. Oh. Sa France. Nga na kuan yun nila, na sinati yun nila nga kanang kung makaligo ba sila. Atong tubig. O itong tubig nga. Na-enjoy kaayuhan. Muna joy milagro nga mahitabo ba niya. Muna ang ilapon gidiring gidala diri sa Pilipinas nga kana pong ang image ba nga naa kanunay ang kanang reflection bitaw. Oh. Inanam gud ta. Aron di sila kalimot atong ilang kasinatian. Ilang kasinatian. Oh. Kay lahi gyud ta nga mga Pinoy diri no kay kanang kuan ba kanang full gyud ta kanang memorable nga life nga di dyan ato mahikalimtan, ato dyan ang i-treasure. Oh, muna, bitaw. Muna nga, atong topic ron, Sister Nining, ang Birhen sa Lourdes o ang bilangguan. Basig na iganahan mo, share, anak, dream, anak, na to. Daghan, oy, kay, mula yun na, apit mga tao tanan, naman sila anang maong kwan. So, mga igsoon, ato ning ambit-ambitan ka ron, o gusto mong mutawag din his DYRF, pwede saan mo, o mukuan mo sa kanaganing atong live streaming, pwede sila mo maka-message, no? Ari sa atong istasyonan. Ang atong live streaming kay kuan man siya, dyrf1215.weebly.com. Pwede nyo ma-view sa live streaming. Yes, yeah. Karon, ang una na to aning hisgotan, Sir Nining, kanusa mo ni nahitabo? Nahibaw ka? Kanusa ni nahitabo ang aparisyon sa Our Lady of Lourdes? Nakalimot trabaho din, no? Sa akong nahibawan, naaram mo na sa internet, nga itong 1858. Nagsugod siya sa Pebrero 11 sa February 11, 1858.
unya murag natapos ning iyang aparisyon sa pagkakuan karon kuan ano agi murag kapila na to ka buwan pa apil, balik-balik upat man siguro to 14 ba to ka basta sige to balik-balik ang birhen upakita niya ni kuan ang ipakitaan niya to si katong 14 anyos nga si kuan Bernadette. Soberos ba to nga usa ka masakiton nga kuan bata nga di gani siya ka kuyog atong iyang kuyog iya igsuon og iyang igagaw nga mutabok atong gamay sa pasapa kay di siya katabok sa tubig kay tungod lagi nga naa siya sakit. Murag, pero sa ilang bakun. Grupo katong iyang mga kababata niya nga kuan ri siya ra mampoy pakitaon. Oh, siya ra. Siya ra sad. Og mao ni no nagpakita ang birhen niya ang iyang unang nakitaan nga nagda og rosaryuhan. Oo, nagda. Mao ni nakanindot ang dag rosaryuhan unya way tingog pero ang kamot galihok. Nga mura bag nagrosaryo ba. Niya pag siya sa kuno gusto unta siyang morosaryo kuot sa ta siya ang rosaryuhan pero mura to siyang na frozen primero hangtod nga nakapangadzi gid siya sa rosaryo. Niya ning kada sa niya kuan sa rosaryuhan lihok siyang kamot, mulihok sa dambirhin, mura bag ni sabat ba? Nga, hangtod finally niingon siya nga ning sulti siya nga ako ang Immaculada Concepcion. Nisulti siya nga siya ang Immaculada Concepcion. Huwag siya kibaw to si Bernadette. Huwag siya kibaw kung saan ang Immaculada Concepcion. Pero gisulti na sa birhin niya. Niya itong 1858. Niya pagka 1954 man siguro to, gideklara na yun sa atong simbahan ang dogma sa Immaculate Concepcion. Mm-hmm. Na kanin siya, di nalantaan yung historical, kaya daghan naman kayo yung istorya ni, sa kadaghan sa mga ni adto na ba sa Lords kay bawo na sila ani mas nindot arita mo dagan karon sa unsa may mga mensahe sa birhen nga sa iya pang pagpakita ba ang unsa may iyang mensahe sa ngadtong Bernadette ngadto sa iyang gipatkitaan pupareha sad ni sa nahitabo sa pagpakita sa birhen dito sa Guadalupe dito sa Fatima kaning mga pagpakita sa birhen murag ug atong tan-aon naagid siya usa ka mensahe nga common ba. Nya sa kung nakita dito sa history, magkaning gusto dayon siyang magpatukod og kapilya. Kapilya nya dayon simbahan. Kaya mo gina iyang unang ihangyo pagtukod ing na ang pare, ang pare dayon mo ipatawag nga dira ba dayon mo tuo ang pare. Dira ba dayon mo tuo? Okay, kami mga pare amo mo sanang check upon og tinuod ba ni ana. Nya mo na ang unang yung ihangyo sa birhen, tukuri ni dinhi og simbahan or kapilya. Sa imong pamulandong, ano kang muna yung murag kumon? Dito sa Tipiyak, pagpakita sa Birhen sa Guadalupe, giingnasad niya si Juan Diego, pag-ingna ang pari, pagtuko dinhi og kapilya. Sa Fatima po, maugi hapon. Kay, kuan mga good brother ka ng aron bitaw gusto niya nga tigumon bitaw ang mga katawhan maghiusa sa pag-ampo. Kay diha magud sa kapilya importante kaayo nga ang mga tawo mudangop gyud nga maghiusa. Kay diha sa tong paghiusa sa pag-ampo diha man pud malipay ang atong amahan nya gisugo ang atong mahal nga inahan nga tigumon ang iyang mga anak kay diha siya musulti. Diha siya. Kundi siya moingon nga pagbutang mo din ni Jim, matigo manggapon. Butang mo din ni Jim ha. Pagbutang mo din ni og kana ganing gymnasium. Paghimo mo din ni og sa pananga kanang multi sa nga anak kana to mga para nang Mariners Court bitaw mga inana ba pareha nang atong IEC pavilion. Wa siya mo inana. Ang iyang gisulti pagtukod og kapilya. O patukuran og simbahan. Ana. Kay balaan mangud na siya, Father. Ah, balaan. Oo. Oh. Kay nga mo bitaw to katong templo bitaw sa Ginoo nga iyahang gi nasuko siya kay gi unsa ni gipuy-an sa mga tulisan, mga baligyaanan na nasuko siya kay ang balay sa akong amahan inyuhang gihimong taguanan sa mga tulisan. Uh-oh. So ang gani pong chapel although gamay ni siya pero nahimo sad ni siyang balay sa atong
Ginoo. Kay diha man ang mga tao maghiusa sa pakig-istorya sa Ginoo, nga moy atong dangpanan, tanawa ra gud og kanagong ug walay dako nga simbahan, magka usani kana ay mga tidal wave na ay mga linog adto man jud sa simbahan mo, mudagan. Ang katong mga tao nga wala na tuhili, matud pa tong pari sa Asturias ni Father Gam sa una. Kining mga tawhana wala gyud ko kakita ini nga ning simba. Kining mga tawhana wa gyud ko kakita ani bisag ka isa, pero pag abot sa mga katalagman nganong naabot diri sa simbahan ug napuno ang simbahan. So sa ato pa kini ding ipangayo sa Birhen, dili ni siya basta-basta nga kana ganing lugar tigumana, no? Dili. Murabag magtigom sa kapilya, magtigom sa simbahan, ang usang tumong dili lang kay mag-concert ba or maghimo ba og pulong-pulong, kung dili prayer yun. Yes. So ang kanang pagtukod og simbahan, pagtukod og kapilya nga ihangyo gyud dayon sa Birhen, kuan na siya? Arong tigumo niya tigumo ang mga katawhan sa Dios sa pag-ampo. Sa pag-ampo. So gurabag ang pagpakita sa Birhen, tabangan gyud ta niya nga makaampo. Nga makaduol ta sa atong Ginoo, makaduol ta sa iyahang anak. Munay akong akong naunang nakita niya, ikaduha nga akong nakita sa iyang kuan, ang iyang pakitaan katubitang mga huyang inosente, no? Kanabang inosente. Kanabang way kalibutan, way sa kalibutan sa kalibutan. Sa kalibutan. Inosente kanang nang argon ni nangahoy ra ni sila sa patimasad, katusang magbantay ra sa mga karnero nga magsigira sila nga tug lakaw-lakaw sa kabukiran. Si Juan Diego, ang iyasang pagka-indio nga magsigira pud siya katug trabaho sa bukid, layo kay istanan sa kaning simbahan. Inosente. Oh, inosente, Father, kay wala pa man kaayo sila kanang sala ba sa kalibutan nga nakatapot ba. Niya kay balaan ba ya ang atong inahan. So muna nga nakapili pud atong inahan og mga inosenteng tao nga iyahang pakitaan. Murag dali rang ko anon, dali ra siyang sultihan ang kaning mga tao nga inosente, kay ang kasing-kasing limpyo pa. Limpyo. Niya ang kumon sad ani nilang nahitabo, kada nila sultis pare, kay pare magipasultihas Birhen. Kanang ang pare moy lisod-lisuro niya maayo. Si Juan Diego gilisod-lisod sa pari og sa obispo. Apit tanan yon nila si si Bernadette. Ikaw ka, mo ka. Kung ikay pakitaan Sister Nining, murag di na sa jugong tuon. So, na siya, no? Kana bang mga igsoon kaning Birhen, ang Birhen ang iyang gipakitaan ang mga inosente niya, ang mga tao Hinoon nga kana ganing gipili sa Ginoo sa mas pare, giordinahan, obispo, giordinahan. Maunahin mo, mulisod-lisod ani mga bata nga gipili sa Ginoo. Kay, tungod banggod sa kanibang, mura sa kulba sa kay paminahon ba nga ang pare, mudritso dayog approve. Unya, labi na itanaw niya sa bata nga, bisan ang mga silingan, muingon yun nga, unsa man tayo nakita na, basi gigutom ra na, eh? Basi galain na ng utok, anak, kay, kanawa man ay hapit kaon. Ano ba? Pobre kaayo. Oh, pobre kaayo niya, apetway kaon niya, basin hinog nakita na ito mga diliing nato. Okay na ada ito kay tuaran na gasoloy. So wala na dito. So ang pare nga napuno sa kahibalo nga naatanan nga mga kuan. Sa imong tan-aw, kaning paglisod-lisod sa pare, kay gilisod-lisod man sa ni Bernadette, gilisod-lisod sa si Lucia, si sa to si Lucia Jacinta og si Francisco. Lisod-lisod sila. Si Juan Diego, gilisod-lisod pod. Sa imong paminaw, nalipay ang Ginoo sa pari nga naglisod-lisod sa mga obispo, nga naglisod-lisod. Wala gyud taon diri. Wa to mina lipay. Wa to nalipay oy. Ako akong paminaw nalipay to. Kay nganong man be? Ambot lang sa kahan. Kay nganong na common man siya, dili sa to panalipay to. Akong paminaw murag nalipay to ang Ginoo kay at least ba inig abot na gyud sa panahon kanang ang tinuod ko no nga butang, ang genuine nga butang, kinahanglan mo agi siyag pagsuway. Haron mo lutaw ang iyang katinuod. Ang katinuod. Okay. So ang pare nga gi-equip sa kahibalo, kinahanglan ka maong mo purify sa maong kuan. Sa diha sa itong simbahan na may daghang emo claim, no, nga naay aparisyon, gipakitaan siya, nadungog niya ang Ginoo, ana. Kaming mga pare, labi na gyud ang mga obispo,
kami mo igisangunan sa Ginoo sa atong simbahan pagpatinaw ani. Murabag naana mo ang purifying fire ba? Na para mo has-has bitaw sa maong mensahe nga gisulti ni aning mga usa ka tawo aron mapamatud-an kun maka tinuod ba gini siya. Ah, sa ato padre, mura day mo katong hari bitaw sa Ehipto dre nga wala mo sugot dayon ni Moises nga kuhaon niya dadon niya sa Kanaan ang katong mga Israelite. Oh, pero dili mitungod kay galagot may sa kuan ni galagot may Moses, galagot may mga bata. Kung dili gusto na mo ba nga kana bitang matinaw siya aron dili na gid na siya matarog. Mura bag gamito na mo ang tanan nga mga pag-check bitaw ana niya aron nga inig ka deklarar na ni ana sa simbahan bisan pag unsay isupak ana makabarog na gid siya. Makabarog ba ina ana. Okay. So, siguro nakasabot ang mga tigpaminawan karon padre. Oh, nakasabot sila nga kaming mga pare o mga obispo dili mi kontrabida sa paghatag og mensahe sa Mahal nga Birhen, kung dili ni hatag lami og kahigayunan sa bida nga makaproyba siya nga tinuod yun ning akong gida nga mensahe. Kay dili man gid na siya matumba sama di Bernadette, no? Gitagaan siya daghan kayong pagsuway. Gisukod kog maayo ba ang iyang katinuod. Nya, nakabarog man. Nakabarog siya ba sa tanan nga mga pagsusi-susi, sa tanan nga kanaganing pag-question. Ana, nakabarog ang iyang mensahe. Ug mao na karon nga nahimo siyang genuine nga aparisyon sa Mother of Our Lady of Lourdes. Mao na siyang. So, ang mensahe nga kinahanglan nga kana ganing sana ang nindot nga mensahe nga ang birhen mo pakita gani siya adtos mga inosente. Nya iyang ipakita nga bisag inosente ni, bisag obispo pa ka, bisag pari pa ka, dili ka makatumba sa iyang gibarugan nga katarungan. Kay ang para bitaw kanang makatuotang na ay Ginoo kun makita nato ang tao nga kana ganing huyang kay siya, unya makahimo siya sa butang nga talagsaon. Mm-hmm. Oh, inana ba? Pra ni Bernadette na to'y kausa nga ningdagan siya agis pangpang. Kay mura na siya pangpang, nana, nga to padong sa ubos. Mulusad mo ka nga to. Diya siya agis sa pangpang, nanaog siya. Ug nahibong ang tanan, giunsa niya pagkanaog atong pangpang. Nga stiff kayo. Nga wala sa siya maglisod. Wala siya mahog. Ning super siya nga to. Mura nagpatag. Testingi ko na dito sa talamba na may pampang dito. Di ba maligid ni akong tuhod? Bali-bali siguro bali, tayo. Bali. Oh, so. Tinuod man na siya, Dre, oy, kay kana bang kung mukuyog yun ang Ginoo sa imuhang pagtuo, kung matinud-anon, matingala man yung ka nga, makaana man yung ka nga, ma-amaze yung ka nga. Kung ako rin, hindi man yun ako ni Angay mamhimo. Kanang kanilang pagpanulod sa prisuhan rin nga kana bang nagkalisod, nagkaanam na pagkalisod nga naapil bitaw tang mga nangalagad, mga volunteer. Nga ayuhon jud rikisa nga dili man ta ordinary nga manuluday di ta pareha aning mga kwan ba mga parente sa mga inmates. Dili siya lalim oy kung bitaw. Mo bitaw ang uban dili makasugakod kay kanang lisod. Lisod jud. Muratag ko ano naman ba? Murag dudahan na tagmaayo? Una, nakaana magani ko sa una, Dre. Ingon ko nga, ay, kadugay ng panahon wala ko'y bana. Niya inanihon ko. Kubura naman ni siya o kanang inhuman. Ano ko ba? Pero, namalandong po ba yan? Ang pag-ingon yun sa katong inmates nga, sister, antusa yun ninyo, sister, ang inyuhang iagian din ha. Nga makaari lang yun mo diri na mo kay gakinahanglan yun mininyo. Bitaw, no? Muna, nakaana yun ko nga, hala no, gikuan yun tak maayo ini ron, ganang gipurify yun ni atong heart sa Ginoo kung bisan sa kataas nga panahon nga ato ang giagian, napod ba yung panahon rin nga, ang uban, mo back out ba ya? Kay, kadugay na nako aning kaning pagpangalagad niya in anihon ta. So usa sa mga ato mga learnings aning kuan kining atong pamulandungan karong aparisyon sa Mahal nga Birhen nga kun ang Ginoo magpakita niya ang Ginoo mo gamit og tao
wa siya mo promise og kalipay. Wala gyud ri. Oh, gani. Ang resulta pa gani, daghan kaayong mga kalisdanan. Nakaron bisan pa man ining maong kalisdanan, kining maong kalisdanan nga atong masinati isip tao sa pagtuman sa sugo sa Ginoo, sa tinud anay maoni ang tinuod nga kalipay. Tinuod yun na, Dre, kay... So, muna, ay isang padayog istorya kay alas utso naman imidya. Ato ning hisgutan mga igsoon, unsa may mga kalipay nga makuha na to, gika ni ining mga kalisdanan sa mas giagian ni Bernadette o sa ubang gipakitaan sa Birhen, aron nga ma-relate na to sa mga kasakit nga tua sa bilangguan. Ato sang patalinghugan ang pipila ka mahinungdanong pahinomdom. Ang simbahan sulod sa bilangguan. Sakit kaya ko arthritis, pre. Gipamaulan pag ako buko-buko o gipanuhot pag ako kaya natukong naghubok tanan gabi. Maluhoy lang na ta. Bidali, haplasa di ka. Uy, unsa man na, pre? Kini, ang bagong Mega Plus Herbal Unlimited Oil. Ang kaning Haplas Herbal Unlimited Oil. Ang katapat ng buhupay sa panakit sa kalawatan. Talagsaon o baylak abang ipikto. Ginisin nyo nga sakar sa bulsa sa masa. Nga nung mo gamit pa mga gastosong produkto, kini ng Haplas ang maka Pilipino niya. Wow! Nawa din ang panakit sa kalawasan. Salamat, Mega Plus Herbal Unlimited Oil. Kini ang Haplas! Mega Plus Herbal Unlimited Oil, ang haplas para kanimo. Siguradong kontento ka sa pamati mo. Ginama sa Eagle Chem Trading, mapalit sa mga grocery, drugstore o sa suking tindahan. Garbo nga ipahibaw. Ania na, Holy Name University Medical Center sa Tagbilaran, Bohol. Mualagad sa inyong panginahanglan sa panglawas, mga serbisyo sama sa medisina, mga matang sa operasyon, pagpanganak, dental care, farmasya, pastoral care. Ang mga diagnostic na serbisyo, maukining musunod, laboratorio, ultrasound, CT scan, x-ray, endoscopy, dialysis, heart station o rehab center. Adunay 24 oras ng ambulansya, andam pag-respondi sa mga emerhensya. Ang Holy Name University Medical Center, anamahimutang sa Holy Name University Campus, distrito sa Dampas, Tagbilaran City. Hamugaway ang tanan ng mga kwarto, ma-ward man, semi-private o private rooms. Tawag sa 501-9946 412-0900 alang sa dugang kasayuran. Holy Name University Medical Center, garbo sa Tagbilaran City, probinsya sa Bohol. The real greatness of a master can be measured by the size of the difficulties that he overcomes. Words to live by from St. Arnold Jensen. Think mission. Think SVD. DYRF Radio Versa. 12:15 sa dial sa inyong mga radio. Radio Versa! Ang simbahan, sulod sa bilangguan. So, mga igsoon, balik na punta paghisgot sa atong ang programa karon og sa atong topic nga ang Birhen sa Lourdes og ang bilangguan. Sa dili pa ta mo hisgot og padayon atong gibiyaan nga punto, Master kaning Nining, di adeng akong igagaw ni ingon nga nagpaminaw ko no sila dito ros kahugan sa among lugar ba? Kahugan. Ato i-greet si Olin, Dre. Si Edgar. Si Olin og si Edgar. Sila si Kaiser. Si Junjun. Atong si Junjun. Anya si Kuan, Tia Pina og si Damasina og iya mga kauban dito sa amo. May gabi inyo diha, Tia. Ayo-ayo. Kusog na ba kayo siya maminaw og radyo? Diya sa titig naminaw ro nato si Sister Alice sa Mabulo. Naapod siya gipresentar nga ipaampo niya, di lang nato hinganla, no? Pero iyan yung usas iyang mga anak nga kana kunong nihunong na kunog simba, karong dako na, unya profesional na nagtrabaho na nihunong kunog simba. Iya kunong ipaampo kay haron kunong mubalik og simba. Kaya sa una, apil diyo kunong Flores de Mayos, mga angels, hantun na himo pa ng choir, niya, hantun nga, karon wa na kunong musimba. Kusog manggod mo suyop ni atong kalibutan, Dre. Oh, mauna, no? So, Sister Alice, salamat sa imong paghangyo. Amo ni siyang
ihatag at offer ngadto sa Ginoo ini ngadto karong programa niya kaning hinaut-on tang Birhen sa Lourdes mo pahumok sa iyang kasing-kasing. Amen. Pero ang ako lang ikasulti sa nimo Sister Alice nga ipakita sa imong anak nga ang mga bunga sa imo sang pagsimba isip inahan matakdan ra man ginang anak. Mm-mm. Diba Sister kuno so kun ang inahan mo pakita sa nindot nga bunga dili lang kay magpunay og sugo sa anak nga simba kung dili ipakita unsay imong na pupo dito sa simbahan nga nakahatag og kaayuhan ngadto nimo og sa imong mga anak. Ya kana pong pakig-istorya podre. Oh, kana pagpaminaw. Pagpaminaw. Oh, dili lang kay magsige ra kag sulti, dili ka magsige og kana ganing tingali na kay nakita nga di kaayo maayo siyang gibuhat niya imo ditong sigihag balik-balik. Mm-hmm. Nya wa kay kakahibaw nganong iya tong gibuhat, mm-hmm. di ka maminaw nganong iya tong gibuhat. Unsay naapod sa iyang huna-huna og sa iyang kasing-kasing. So, ipakita ang imong Dios nong gugma ngadto sa imong anak Sister Alice. Niya amiguha, amigaha siya, suura siya, huwag ipakita niya nga ikaw, representative jud ka sa Ginoo, diha sa inyong pamilya o sa iyang kinabuhi. O sa inyong anong paagiha, mahimo mong usa ka tinuod nga mga disipulo ni Kristo. Niya, kinahanglan, magini siya kaning dunay mag-una. Huwag mo ni Sister Nining, sama ni ining mga problemahan, no? Nga di na musimba, nagpakita ang Birhen sa Lourdes, nagpakita ang Birhen sa Fatima, Birhen sa Guadalupe, dito sa mga lugar nga ang mga tao ni undang nagsimba? Mm-mm. Kana bang ang mga pari naglisod sa pagkumbinser sa kasing-kasing sa mga tao. Sa mga tao kay bugnaw ang pagtuo. Mm-hmm. Nya ang ilang gi pa tagaag focus ang mga tuo-tuo na kana mga superstitious beliefs ba. Samaan ang mga simba sa mga adlaw, simba aning mga buwan, offer anang mga diwata kana mga bata ihaon kay ihalad sa ilang Ginoo-Ginoo. Mm-hmm. Maunay nang hitabo nya didto nagpakita ang Birhen nya aning mga lugar. Labi na gyud ang Birhen sa Lourdes. Nya, ang Birhen sa Lourdes, ang na-focus niya mao ang kaning kaayuhan sa mga masakiton. Kusog kayo ang healing ba, healing power. Nakaroon, ato itong padayon nung itong biyaan na itong punto nga, sa mga kasakit sa gisugo sa Ginoo ba, gipakitaan sa Ginoo, ang kasakit nga ilang naantos na himong dagkong kalipay. Na, kung sa may imong ikapaambit, anak mo, tuo ba ka, anak, Sister Nining? Tinuod yun na siya, Dre, kay kanang sa karon lang nga mga panahon kay sa unang panahon sa akong ginikanan wala gyud magtudlo akong ginikanan og bahin sa Ginoo pero kay mo lagi layo og simbahan kay naaman mis mga kamusliman kay taga Mindanao man ko. Uh-huh. Pero pag abot na gyud namo nga kanang human sa kanang gera dito. Uh-huh. Na mis sa barangay nagpuyo sa baryo naanay simbahan. Uh-huh. Nya dadun gyud mi sa Ginoo sa simbahan unya ay dadun mi sa among ginikanan. Pero, dili po mga ito kayo klaro, Dre. Huwag mga ito na klaro sa among huna-huna. Burang, buralag, kuhan lang ba? Kanang dili lang yun kayo niya. Wadi ko kay balong, katudieng sa akong pagkabata. Nga hantod na, nasaag ang kinabuhi, na kanabang, na, nalayo ba sa kanang, kung baga, wala kay naka-internalize ang Ginoo sa akong kinabuhi. Niya. Hantod ni abot ang daghang kaayong mga problema nga nakaingon ko nga na ako'y gipangita sa akong kasing-kasing. Nga, kanang di yun ako makita sa kalibutan until ni abot sa akong panahon nga trabaho nga nagtrabaho ko nga kinahanglan man ako ning trabaho kay na ako'y anak. Nya wala na iyang amahan pero nganong ni abot jud to dri nga di na gyud ko ganahan mo trabaho. Ni anak gyud ko sa Ginoo. Unsa man day akong unsa may akong nakoy gipangita sa akong kasing-kasing. Mm. Ug sa diyang nakaplaga na nako ang Ginoo ba nga nakasulod ko sa kanang seminary for the lay nya nay nagtudlo nako nya hantod na gyud nga katong na naglubog man ko sa banig dre kay na disgrasya man ko diri sa nahulog ko ba. Didto nako na encounter gyud ang Ginoo nga ang fulfillment gyud ay sa inner joy sa kasing-kasing nga akong gipangita nga wa nako makita sa unang panahon naaragyud sa Ginoo. Diha ragyud na ko nakaplagan diha sa Biblia. Diha ko nakasugod og basa. Mo na nang imong kuan karon nga evangelization hangtod abot akas kapa. O kaning so, unsa may relasyon ana sa imong hahin man ato ang kasakit nga imong gipasanginlan nga mitukmo di mo diha dapitan.
katong ko Andre, katong na kuan ko na hagbong ko dre nga na physically nga nahagbong, yes, nahog. Oh, nahog man ko kay na unsa na nakatunob ko kanang sin bitaw nga plastic. Oh. Nya kay ang balay sa akong igsuon mo saka pa ka sa terrace adto pud kasi ibabaw sa atop manghalay nagsurisuroy man ko didto. Mm. Nya natawa mga without knowing ba nga plastic dito akong natumban niya na adto jud ko sa ilal sa ubos. Mm, niya na fracture ko na mga ko scoliosis dire pero giayor jud ko sa Ginoo. Mm. Nya sukad adto nga tung naa ko diri sa nagbedridden ko nang di ko kalakat na kuan ko kanang didto na ko na encounter ang Ginoo nga ang tanan daghan kay giagian nga kasakit sa akong family godre kay ang akong papa kanang dili manggod siya kanang muinom ba. Muinom siya niya akong nanay regyud mo naning kamot mabuhi gud in town me maka eskwela nagworking kanang ingon ana niya mauto nga nag nakoy mga pagmahay adto sa akong sa akong husband daghan kay kog mga pagmahay sa akong kinabuhi. Niya gidala to nako sa akong paglubog sa banig. Pero dito ko giistoryahan sa Ginoo, pinaagi sa Word of God niya, di ako nagsugod. So, buot ba nimong ipasabot nga kana mga taong nagduhiraw nang wa nakasabot ang kinabuhi kinala mahugo sa sila. Adili, lahilahi mong tag-calling, Dre. Di ba? Ako ba? Og buot nimo nang kanon, mas maayong mahug sila niya ang mga bedridden din. Oh, para nako, it's a blessing. Yes, it's a blessing, yun, Dre. It's a blessing, yun, nakaingon yun ko nga. Blessing yun to kaayo. Pero meron, nagmahay ko, pero sa nakasabot ko is dako yun kayong blessing kay moog yun to'y ako. Kaya wala na makakairog dito, mauna may magibuhat. Moog yun, Dre, gidalag yun ko sa Ginoo nga, kanang makailad yun ko niya. Papariha mo na experience ni St. Ignatius of Loyola, kaya naigo man po to siya sa kaning kuan mo tingin to, bala ba to, espada ba to nga, sa, kamo ni siya, manggugubat man ni siya, kanang sundao ba? Niya, ambisyoso kay istanan, nasa gisa ikapanghambog, pangutok, abilidad niya na nasamdan man ni siya mo tong gi-confine o sa siya. So dili siya kalakaw mo tong hilig mo siya basa, ngayo siya mga libro niya, umang gi-libro dito mga adventure kana mga pahinan ni mga gubat-gubat nga libro kay mo mahilig niya. Tagaan siya og Lives of the Saints og kanang Imitation of Christ. Mm-hmm. Natang iyang passion sa pagbasa, bisag unsa na lang libro ha, iyang gibasa. Niya sa sige niyang basa ato, na-addict hinoon siya. Muna siya, Dre, kay katong diha ko, naglubog ko sa banig, diha ko ba, natingala ko din nga, gabiing dako, dili man jud ko patulugon, di jud ko katulog until dili ko magbasa. Hmm. Until dili ko magbasa. Magbasa sa Word of God, di pong ko kasabot adto sa una, pero sa diha jud paglubog na ko sa banig, Dre, nakasabot jud ko niya, kanang isa ka pamaagi dahi sa Ginoo nga, limpyuhan niya ang akong kalag, pinaagi sa pagsulti niya ng pulong sa Ginoo kay kanang 1 Corinthians 3:16 o 1 Corinthians 3:19 6:19 nga niingon bito siya nga ang inyong lawas mao ang akong templo ang muguba ini niini akong pagalaglagon. So diha jud ko na struck pagalaglag diha jud ko na struck nga niana ko ba ingon ko Lord nakita jud nako unsa ko ka makasasala sa imong atubangan unya ning ko unsaon man nimo pagtemplo sa akong lawas nga dili man ko worthy para nimo didto nagsugod ri ang akong repentance nya hinahinay ko nga inigrepent nako makakita jud ko nga naay naabitay ka nang bugat nga ning gawas sa akong lawas diri nga hinahinay ko nakabaton og kusog. Sige, sa dipata mo padayon diha nang sharing, kaya mabutan man taan ni Ron og alas 12 hinoon. Mga igsoon, balik ta sa atong tema, ang Virgin sa Lourdes og ang bilangguan. Ang ipakitaan, Sister Nining, sa Virgin sa Lourdes, nga mao si Bernadette, gilisod-lisod. Mm-mm. Ang punto diha, doon na ba'y kalipay nga iyang na sinati sa dihang gilisod-lisod siya? Tinuo jud na siya, Dre, nga nalipay jud siya kay nagmadaugon man jud nga nisugot jud ang pari nga itukod matukod jud din ha. Oh, pero sa katubang gisakit pa siya na ba siya kalipay? Kay siya man jud toy gipakitaan sa Birhen. Ikaw o makakita Ginoo. Nya diha na makakita nga nagka diha na kas imong kasakit kadto siya buutan kayo nakakita siya Ginoo lipay kay siyang kita siya sa bahal nga Birhen. Pero gilisod-lisod siya maayo. Nalipay kasi ato. Awa, siguro tao, siguro, Dre, nga
diha sa paglisod-lisod kabaton siya kalipay dre. Wa no. Wa oy. Oh, pero si Bernadette sa iyang kasinatian o si kato mga bata sa Fatima pag paghimo o mga paglutos, pagbabag sa ilang mga mensahe, nisamot sila ka eager ba? Kanang kadasig. Kadasig. Mm-hmm. Dili lang kalipay, kung dili kadasig pag yun, nga ipadayon yun nila ang pagsangyaw. Tungod kay doon na may Espiritu Santo atong nagtukmodre. Muna akong punto. Mm-hmm. Kung nagsuguon ganitas birhen, so iya ganitang tagaan o misyon, mm-hmm. Lisod-lisod ron tas kalibutan, pero dili kapiog ang kalibutan. Amen. Muna amen, Judre. Ah, amen, Judna, Judre. So muna mga igsoon nga, ang misyon nato isip mga Katoliko, kanang usahay, wa man malipay ang kalibutan. Ani? Kana ito mga igsoon nga naa sa bilangguan, doon naman po na sila'y misyon. Mm-mm. Ang atong misyon nga, kubon yod, nga misyon, kanag yung isangyaw ang maayong balita sa tanang katawhan. Pagbunyag nato kita tanan. Mm-hmm. Gitagaan ta ng maong misyon. Nga tungod kay wa malipay ang kalibutan nga gigamhan sa yawa, munang iyatang lisod-lisuron. Lisod-lisuron. Nga sa dihang gilisod-lisod na ning ato mga kaigsuonan nga naaron sa bilangguan, kasagara nila, gilisod-lisod sa kwarta, gilisod-lisod sa relasyon. Relasyon, oh, yes. Gilisod-lisod sa emosyon, kana ilang mga pagbati. Tinuod. Amo na ang ilang nakalimot man sila pagduol sa Ginoo, wa nila ma-maintain ang ilang relasyon sa Ginoo, na nalimot sila sa misyon, nibuhat sila sala. Sa laod nga dili lang matas Ginoo, kung dili sa laod yod nga sa atong matas katilingban. Katilingban. Amo na aron silang nabutang sila diha sa bilangguan. Mm-hmm. Tungod kay wa sila mo agwanta ba sa mga kalisdanan diha sa wa nila atubanga ang kalisdanan sa Diyos don nga pamaagi. Oh, muna kining Our Lady of Lourdes nga apparition, makita kay nato nga si Bernadette ning padayon siya pagpakita nga tinuod ni wa siya mobiya sa original nga misyon. Og sa katapusan, nagmadaugon gid siya. Niya, sa iyang pagkamadaugon, dili lang siya mo ay nalipay. Samaan ang mga champion sa kanta, champion sa beauty pageant, champion sa kaning mga sports. Sila rin may malipay. Pero ang kanigid yung mudaog na gani ini kaning mga sinugo sa Ginoo, ang tanang tao, gikan sa maong generation, 1858, hangtod karon ang mga tao malipay gyud kun moadto ni ining Our Lady of Lourdes or modibusyon og moampo sa Our Lady of Lourdes, malipay gyud. Tinuod gyud ri. So ingon ana ka kanindot ba? So kun ikonekta ni atong imong experience ni St. Ignatius of Loyola og sa ako sa experience mismo, dihang wa ko katrabaho pag human ako graduate March 1987 ning uli ko sa amo. Ngayo gyapon ko og plite nilang papa mga Abril. Atong tungas Abril padung nas Mayo. Na dihang nihatag si mama og kwarta ning padungog sa papa og sulti. Ingka kay unor-unor lagi kunuhay ko adto magna cum laude ko pag-graduate. Ingon dis papa, ingon ang honor ang trabaho mo'y mangita. Ngano sige pa magpangita, nya wala ka kita. Usik naman nung kay ning kwarta dinhi. Sinang kasing kupisos akong gida o usa ka hakop nga bugas kanang numero 12 kan dagko kay ba para lugawon. O gida na ko nga res akong gipuy ang balay sa Guadalupe og nisaad ko sa Ginoo nga Lord, di gyud ko muulis amo kung di ko katrabaho. Oto nga duha ka semana wa ako kakitag trabaho, di ara ko usbay katorang 5 pesos og usa ka hakop nga katong bugas. Yo, wa kay gitago ang pagbati adto dre. Ha? Wa kay gitago ang pagbati adto. Wa ko mahiubos ni papa na nakahilak lang ko sa ngano man tinuod Lord no nga sa among kalisod, wa man ko nimo tagaig trabaho. Gihurot-hurot na kong pang-apply ang gusto na kong applyan. Moto nga katong duha ka semana na ko mag-apply ko, maglakaw ko. Lakaw din ni Tibok Cebu City. Akong lakaw niya uli ko nga tong Dalupi. Iguli na ko. Pahuway ko hapit Tibok Adlaw, kabuntag. Akong ibuat, sige ko basa ng Bible.
muna nahurot-hurot na kog basa ang Bible, labi na gyud ang New Testament, nahurot-hurot na kog basa adto mga simanaha nga kana ganing kuan ko kana ganing wa koy kana ganing nakit-an nga trabaho nya di ko ganahan mo uli sa among balay nya na nasakitan ko, naguol ko, amo nang dito ko nagsigig basa nya gikan ato mura na kog naadik og sigig basa sa Bible. Untod nga hilig na kay kog Bible, di na katrabaho nako, magdadaan na gyud kana ganing nang tickler baka nang naabitay kanang murabot notepad gani. Nya ang attend kog misa ako na ginang ipang take note ang mga reflection. Oh, akong imuan bagong si akong nakatouch nako. Hangtod gikan ato, ana hilig na kay ko musimba, hilig na kay ko mogamit sa pulong sa Ginoo. Og hangtod karon, ana pare na gyud noon. Nga akong gipasanginlan ani nga dito ko gi sugdan sa Ginoo ba pag pagpa-encounter sa no mga kalisod. Oh, sa kalisod nga ni padayon man nya pang Ginoo man ang akong approach. So mo ni karon mga igsuon niining ato karong paghisgot-hisgot ang kani manggong kuan kani siyang apparition sa Our Lady of Lourdes, naghatag ni siya og daghan kaayong grasya sama sa healing. Mga healing, mga fulfillment of kaning mga gipangayo na hindi manganak mo adto dito, iguliin la diri manganak oo manganak dari sila tubig ilang imnon sige makapaanak din ng tubig usahay kanya kana ganing ang kuan ang kanini ang importante kayo nga ang ato maigsuon nga naas bilangguan, dili unta sila bitaw malimot unsay tawag sa Ginoo og misyon sa Ginoo nila. Og mao tingali na kita mga kapa to ataron didto to remind sa atong mga kaigsuonan nga naasod sa bilangguan nga naa mo'y misyon. Sama sa ni Bernadette naa siya'y misyon. Nya ang common nga misyon pagtukod og simbahan. Muning simbahan sulod sa bilangguan. Oh, wala siya. So sila dito sulod sa bilangguan, magtukod sila mga simbahan. Unang nindot bitaw nga naa sila mga chapel dito. Nya kita sad nagtudlo sa tanila nga kinahanglan do na sila mga pag-ampo, mag-permitting sila. Nagyud sila fiesta ani. Oh, mga pista. Ilagyud ang gi-celebrate. No, sa brigada nila naagid sila dito kanang ilang mga altar, nya yes. Sila patron. Kana siya padayono na siya nya ikaduha bisan pagug naa sila yun ana ilam gyud pagpasudlo ng bisyo no murag mo na ba ampos Ginoo nya suyop ampos Ginoo nya sugal murag gasagol pa na didto ba hinoon so hinauton ta nga atong hangyoon nga mo himo na gyud siya ni ani stick nila sa mission magpabilin sila sa Ginoo kay mo na gibuhat sa mga katong gipakitaan sa Birhen nga bisan pa gi lamba-lamba sila usahay papriso pa sila usahay nganlan pa sila og mga inani ipa-check up pa sila og mga psychiatrist kay basig nang daot lang utok padayon gyud sila stick sa mission og sa ilang relationship sa Ginoo nga bisan pag magkalisod. So mo na ang ikaduha nindot kaayo nga ang mga ginikanan ani mga ginikanan ba kibaw sa dunta sila kung sa ilang misyon para sa ilang mga anak nga to aron sod sa bilangguan. Ikaw, unsa may misyon nila sa mga ginikanan para sa ilang mga anak nga to asod sa bilangguan. Ilang ipa-convicto? O dili, pudre, kanang, naagyod ang ilang kanang moral support sa ilang anak ba nga, bisan pa man og na nabilanggo, hinanak kong, kanang mo bitaw na ako ganing ikuan sa ilaha sa mga pinirisod rin nga ang wala bitaw nila nahimo sa unang panahon nga nasa likway sila sa ilang ginikanan karon kay nakadungog naman sila sa pulong sa Ginoo bisan lang gud ka nang pag-ingon lang gud og say sorry adi sa tamo focus sa piniriso ato lang giauhag ang mga ginikanan di ta maghisgot sa piniriso unsa may misyon sa mga ginikanan kansang mga anak to aron sod sa bilangguan. Kay aron makita sa basama sa mission sa nga gituman ni Bernadette doon na masad sila yung mission. Okay, ang mga ginikanan diri dako man kay kakulangan nganong naabot na sila didto. So muna nga ang mga ginikanan mahimo bitaw nga kanang makarealize nga
dako silag pagkuwang sa ilang mga anak nganong naa ang ilang mga anak dito sa sulod sa bilangguan kanang naay realization ba oo naa sila yung mga kakulangan mm-hmm. So mo na una ibutang na to ang ginikanan mayingon siya wa man ko magkuwang father saktos kao na saktos pag eskwela sakto na sa kong pagtagad ana wa gi kuwang dili diri ang kanig yung kanibang pagtudlo bitaw bahin sa Panginoo dri Adi sa tam hisgot ana kay to na ra banas bilangguan. Para nako ang ginikanan kanang ingon bitaw sa misyon diha sa kang kuan na sa kang St. Paul nga ingon siya. Mga ginikanan, ayaw ninyo pasuka ang inyo mga anak kay basig mawad-an sila sa paglaom. Kadasig. O kadasig. Mm-hmm. Kana. Mo na ilang misyon sa mga ginikanan. Ang inyong misyon bisan pa magsakit na kaayo nila ang inyong gidangatan kay nga bilanggo sila, duawa sila. Paminawa sila dito suod sa bilangguan. Kaya kundi na nimo sila duawan mga ginikanan, bisag minyo na guna inyong anak, niya na priso, kanang adtua, duawa. Kuyog sa iyang asawa baka o sa iyang bana, duawa. Kay haron mabati sa mga anak nga ang ginikanan nangita giyog paagi nga mabati sa anak nga naa siya, presensiya, niya dili in taon masuko ang mga anak. Mga anak. Okay, kanagong way mo dalaw, magsuko man sila, magyaw-yaw man sila. Buriyong. Oh, niya, labi, mauna, maburiyo. Niya, labi na giyod og makabati pag yung istorya nga maingon ang ginikanan, mayrag mga dugta na ditong animal. Mm-hmm. Ayaw ninyo palaguta sa sabot, dubliha ang inyong paghigugma mga ginikanan, no? Kay maoni siya ang inyong misyon. Sama ni Bernadette, nga gialihan siya sa daghan kayong pagsuway, sama sa mga pakitaan sa birhen nga gialihan sa mga pagsulay ni samot gid noon sila og himo sa misyon so mo na nindot kayo so, bisan, kuan diri no kana bang namanggod ang mga anak nakahimo sila og kanang example na hurot og baligya sa ilang mga anak ang ilang naasulod sa panimalay di gyud pangkawat ba oh dili gyud kalikayan sa mga ginikanan nga duna joy mga pain dinha ba nga lisuda ning anak may ra ka diha sa sulod ka kay ron dili nakamangawat mo ana bitaw ang mga lagi, ginikanan sama ra lagi na di Bernadette nga gilisod-lisod Pero wa siya mawa sa focus nga ang iya dayong mission ayaw palaguta ang imong anak nya daghan kay na isag meaning labi na gyud naaron sila sud sa prisuhan tagae sila og kalipay pinaagi sa pagduaw pagpaminaw sa mga anak og ang paghatag nila sa mga maayong butang ilang gikinahanglan sa mas pagkaon toothpaste mga inana ba maglabi na gyud ang paggakos no gikan sa ginikanan kana na, yung reconciliation rin no paghatag og kanang pasaylo bitaw nya ayaw sige pugos ang inyong anak nga papangayo og pasaylo igo na nga magsige ka na tug adto sige kag paminaw, sige kag tanaw niya. Ana. Kay ang anak, lipay mong gina. Kaning ato mga naasod prisuhan, o duaon lang gina, lipay gina sila. Ang mga anak na may mga ipasaylo, Dre, kay nakadungog. Nakadungog naman nagpulong sa Ginoo. Bisag pa kadungog sa pulong sa Ginoo, basta mo ato ang ginikanan, dili aron mo sukmat, kung dili aron mo higugma, kay maulagi na yung misyon. So mo din eh, ang atong hinumduman mga igsoon, unsa ka ang misyon sa mahal nga birhen, unsa ka ang misyon sa Ginoo para natong tanan. Ngadto sa nagkalain-laing hutong sa katilingban, ilabi na gyud sa atong mga igsoon nga naasod sa bilangguan. Kay part man na sila sa simbahan. Nya, dili na lang usa ta mohimo ug unsay misyon nila dito sa bilangguan. Kita mo imo misyon ngadto nila mo na ato gining pasidunggan ato mga kapa volunteers, no? Na karon mao ni hapit naman mapupos ang atong panahon ato ning tagaag pagtagad ang pipila ka mga text niya ni ama ni kana ganing kaning mga niya ni text dire nga Father sige ko ampo mao dito yung sumpay niya itong kuan, Sister Alice Gapon. Oh. Mm-hmm. Niya, mao lagi na, naay mga kuan, ang kaning mga pagsulay no sa atong kinabuhi. Nga, usahay ko ng atong ampo, nga mawa ang mga kasakit. Samaan ang mga sakit, nga mawa siya. Di man guna mo'y importante. Ang importante kamaotang mo ang mudawat og sakit niya mingon dita og magbinuutan pud ta maingon pud ta nga
Ngano nga man ko taga is Ginoong nagbinuotan naman unta ko. Dili mangyapo na nato mo yatong sugdanan o nga maningil ta nga tungod lang kay nagbinuotan ta. So mo na mga igsuon atong kuano no atong pasalamatan ang atong mga kana ganing sana nga na pasalamatan nato ang Ginoo ba sa tanan nga mga grasya nga yang gihatag nato. Og labi na gyud ang kinadak ang grasya kaning mahal nga Birhen nga kana bitang kanunay sukad pasuna kanunay gid siyang naghatag bitaw nato sa presensya sa Ginoo pinaagi siya mga pagpakita og kining Birhen sa Lourdes. Wa man tingay kay tay technical know-how aning Birhen sa Lourdes pero igo na kaayo nga ang mahal nga Birhen muhagit nato pag tuman og misyon sa paghimog mga tao pagtukod og mga simbahan aron ang mga tao mahimo bitaw silang kana ganing magkahiusa, mahimong maampuon. So mao ni nya kay wa naman tay panahon. Salamat kay ninyong tanan sa naminaw, Sister Nining, kay sa imong pasalamatan niya. Pasalamat jud kog dako sa tanan gid nga mga kapa volunteer dre nga bisag ulan, Sister Celia nga nagantos jud kanunay. Oh, Sister Celia katong kasal nato nga unsi kabuk. Grabe gud si Sister Celia ato. Nya ato sang pasalamatan nato ang Santo Rosario pinaagi ni Bishop Oscar Florencio nga midawat pod sa mga marriage katong contracts nga i-register dito sa ilang marriage register dito sa kuan sa simbahan sa Santo Rosario. Although na ay mga upat ka buok diri nga wala pagyud naka comply ba pero niingon man pagmaapas basi mga June bride na pud kuno sila. So mo na mga igsuon atong hatagan ni sila og mga kaniganing pasalamat ang atong mga kapa volunteers, ang mga benefactors o mga donors sa atong kapa office nga nagsigig hatag nato sa material o spiritual nga mga gasa o ang mga kaparian nga nagsuporta nato. O din sa DYRF, labi na giyon, no? Ang atong mabtikong general manager si Father Bob Ibiza o ang iyang assistant Father Philmar o ang atong kaning kuan, atong mabtikong ring technician buutan no si Joseph Borla. Buutan kay ni siya no way tingog. Pero Mike ay siyang mupatingog. Salamat Brad Joseph. So karon mga igsuon atong tapuson kining atong programa pinaagi sa mubong pag-ampo. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Maghimaya ka Maria puno ka sa grasya, Ginoo na kanimo, bulahan ikaw sa bubaing tanan, bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala. Karunog sa oras sa amay kamatay. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ngayon sa sinugdan karon sa gihapon sa katuigan, walay katapusan. Amen. Birhen sa Lourdes, iampo mo kami. San Jose, iampo mo kami. Ang Ginoo manaa kaninyo, manausab kanimo, ug manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan. Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Inyong nabati ang tulumanon, ang simbahan, sulod sa bilangguan. Antud sa sunod higayon, daghang salamat. Radio Versa. Centericong Iglesia. Paghuna-huna uban sa simbahan. Sa atong panahon karon, daghan ang nagkadaiyang mga pilosopiya ug panghuna-huna nga iya lamang sa tao, apan sukwahi sa una-huna ni Kristo ug sa iyang simbahan. Centericong Iglesia. Mupadayag ug mutuki sa gipanud